Imisyon na kompresyado ni guys. Kalat kayo. Gulo. Ang gulo-gulo. Napulingon. Nagsagol na. Managlimpyo guys. From top to bottom. Limpyo na. Wala na. The floor. Yeah. And the window finish. Mga unta guys. Kay kapoy kayo eh. Kaunta. Indomie sa. Okay. Gutom na kayo. Taas na kay gutom. From first floor to second floor no, akong gilimpyon ang kwarto kay duha ka oras og kapin. Nya dagan-dagan kay laban ang mga bedsheet. Kay balik kay wash and wear. Wala ako katuod og asa ila mga bedsheet diri sa storage room. Winter pero dagko kay kog singot mga bayot. Kaon sa ta. Init pa jud kayo eh. Init. Nagdali ko kaon kaya daghan pa kay kong trabaho. Alas 11 na sa udto guys. December 15. Kanta. Musta man mo dira? Hapit na ba ta manguli? Merry Christmas sa inyo ha guys. Daghan kayong salamat sa pagtanaw sa akong YouTube. Sa akong mga videos. Share lang ako nino. Na paspasan yun na to ang lihok no para kuan kay sakit na kay kung kamot sa right hand nako ba overwork laban lang ta kay ato man ning gisod lang eh mahuman ang gihapon nino katoy guys ngul akong kamot na lami kay kaon no taas ang tiil naunta indomie butangan ako itlog. Kaunta kay to be continue pa ba yan eh magkahuman ani man ako nahilimpyo no isa ka room na murag di matabang kahugaw ayo kag tulo ka bulan bago gi palimpyuhan di makaya husta yung hugaw di ka kabalo kung asa ka magsugod duha ka oras kapin ang gikaon from top to bottom gyud ang pagkahinlo no kanang eskwela man ang duha ka dalaga dito. At least, pag uli nila, limpyo na kailang kwarto. Ako na jud mismo nag-ingon na I will clean your room kaya di na matabang. Di yun makaya. Moagi ko, murag magsakit yun akong buot. Nga di ko kahinloon ko ratuha kaya sa dyong hugawa. Basura pa imo. Isang daghanan jud. Ipakuha na ko tanan ilang mga labonon. Winter guys. Tugnaw sa gawas. Pero dire sulod sa mansion. Tama-tama lang po akong singot guys. Thank you kay guys.